malaman kung saan ang tungo. Sumasabay sa agos ng mundong ito, ako'y gulong-gulo. Tuburan sa panalangin, kini nga programa gimugna sa East Coast Gospel Mission, alas 6 hangtod alas 6:30 matag adlaw, aron ikaw matabangan nga maangkon ang tinuod nga kalipay, katagbawan ug kasiguruhan sa kinabuhi, ug nga kahatagan sa kasulbaran ang naghingapin nga mga kabalaka, problema, mga pangutana nga sa dugay ng panahon nakahasol pag-ayo kanimo. Busa paminaw ug sa Dios ikaw panalanginan. Maayong adlaw sa tanan, dalaygon ng Dios sa oportunidad gaing gitugot kanato karon nga makapadayon kita sa ato nga buluhaton. So kagahapon walay maayo nga signal o tungod niya na wala kita maghihimo no sa pag devotional tungod kay dili gid maayo ang reception sa ato nga signal. But thank you so much sa Ginoo kay kita gitagaan ining oportunidad magatugyan una kita sa pangamuyo. Amahan o Diyos nga langit no, nagapasalamat kami once again sa oportunidad nga gihatag kanamo wherein makabasa kami, makatuon, makapamalandong for a short time Ginoo sa imong balaang pulong. Panalangini o Diyos ang tanan ng mga nagapaminaw karon sa ilang mga radyo diya sa ilang panimalay, at the same time sa mga Facebook friends nga naga-follow karon og maka-follow pa, makascan niini nga mga preachings Ginoo. I pray for your blessing nga imong ihatag sa matag usa karon nga adlaw og sa moabot pang mga adlaw. Kini among gitugyan gipasalamatan diya kanimo in Jesus name. Amen. Dalaygon ang Dios kay iya kita gihatagan niining oportunidad nga makapadayon sa paghimo niining buluhaton. Nagahisgot kita karon Evangelism Made Personal Part 2. Now, ang passage nagahisgot kanunay kanato nga ang Dios naghatag yun siya, dili lang naghatag sa command, but also nag-expect siya kanatong tanan higala nga maging instrument, mahimo kita nga matinumanon sa pagpakailap, no? Pag-spread sa gospel, sumala sa atong nasugdan sa pagtanaw. Evangelism made easy. The spreading of the Christian gospel. Let's make it simple, realistic, natural and enjoyable. Maghimo kita sa bulaton nga gihatag sa Dios kanato, then ato i-enjoy kini. Dili kini siya bugat, dili kayo complicated, dili kay lisod. Labi na kung ato kini buhaton in accordance sa iyahang pagbulutan. Sumala pa sa iyang mga pulong, no? Let's make it simple, realistic, natural and enjoyable. Do you enjoy spreading the gospel? I know if you love God, you will enjoy it, and you are enjoying it. Now, how to make evangelism personal? How to make it personal? How to make evangelism personal? Now, just practice sharing the gospel with others. At first, siguro, medyo kabahan ka, medyo mahadlo ka, medyo awkward sa imuha. Pero, along the way, as you practice, you will enjoy it. Discover the most effective way to reach people in your area today. Sa matag lugar, sa matag culture, lahi-lahi ang mga technique, lahi-lahi ang mga strategy nga maging effective. Bisan asa kita mo adto, aduna gid na siya mga ways, mga pamaagi in order paano sila i-reach out. Then, of course, i-develop ang imong true love, ang imong compassion or concern for others. And this time, ang ikaapat na gusto na kututukan is by creating a loving, edifying church. Kung asa ka nabilong higala, kung asa ka gusto nagpangalagad sa Ginoo, asa ka mo involved nga local church, be sure nga nagatabang ikaw, nga naga-create ka sa iglesia, sa church din ikaw na belong, a loving,
edifying kind of church practices or ilahang nga mga character kinaiyahan sa usa ka iglesia, creating a loving, edifying church. Kana bitaw pag naay makasulod sa imong iglesia, sa inyong grupo, ma-bless sila, ma-feel nila nga love sila o ma-edify sila, na? Of course, I do not say nga tanan ma-bless. Ay dili man gyud tanan. Naagay mga tao nga negative thinker gyud sila. Bisan unsa pa imong himuon, pero as long as we do our part, God will bless the work, God will bless you, will use your life, and God will bless the church wherein asa ka na belong. And God will bless everywhere. Bisan asa ka mag-adto, i-bless ka niya. Whatever you do, i-bless ka niya. No? Mao ka na siya gala. The question is, why is it important to have a loving, edifying church? Kung asa ta nabilong, nga nung kinahanglan yun nga makahimo mo develop ang atong iglesia o asa ka loving, edifying church, makaligon ng iglesia, dili makapaluya. Now, una, to confirm our claim to be disciples of Christ. To confirm our claim to be disciples of Christ. You know what? Dili importante ang atong claim. Dili kayo importante ang atong mga ginasulti, but it is very important for us nga ma-confirm kung sa atong gisulti. No? Of course, correct doctrine, organization, worship, and etc. are certainly important. No? Ang doktrina importante, ang atong organizational style or mga pamaagi di asulod sa iglesia, importante man usab, ang atong worship, way of worship, and importante siya. Pero, atong number one, dili na siyang pinaka-ultimate. Yet, it is our love for one another that the Lord intended to convince the world that we are truly His disciples. Klaro kay nga gisulti ni Jesus Christ sigala, nga dili lang nagasulti siya about doctrine, organizational practices there sa church or mga worship practices, ways of worship, no? Yet it is our love for one another that God intended to convince the world that we are His true disciples. Very clear. Kung imong tan-awon sa John chapter 13 verse 34 to 35, atong tan-awon ni gala mo kini. A new commandment I give unto you, that ye love one another. Very clear. As I have loved you, that ye also love one another. Very clear. That ye love one another. Now, in verse 35, by this shall all men know that ye are my disciples, if, conditional, if ye have loved one another. If they can observe that we are loving, our church is a loving church, then, klaro, ingat siya, but this shall all men know. They will understand, they will be able to grab the opportunity nga gina-offer na to ang gospel, masabtan nila, mag-grasp nila ang reality, ang kamatuuran, nga ang iglesia di ikaw na belong, usa ka iglesia nga iya sa Ginoo, disciples of Christ. Why is it important for us to have a loving, edifying church? Not only to confirm our claim to be disciples of Christ. Number two is our love makes us useful to the Lord. No? Ang ato nga compassion, ang atong love, ang ato nga concern, maghimo ka nato nga maghimo katang effective vessel of God for the ministry. He will open doors for those that can be useful to Him. No? Usually, ang Diyos nagaabli og mga doors, opportunities nga maging galamiton kita, mahimo kitang effective vessels of God. Siya ang nagaabli og oportunidad.
ato makita din sa Revelation, from the book of Revelation chapter 3 verse 7 down to verse 8. We can learn from this that the Lord knows the true condition of His churches, and that He will open doors for those that can be useful to Him. So ang Dios nakakita sa iglesia nga maayo ang iyahang spiritual condition, iyahang character, ang iyahang kinaiyahan niya ng iglesia. Then after that, makita sa Ginoo kay nakabalo man siya sa tanan, mag-aabli siya og mga oportunidad wherein nga kanang iglesia or ikaw kanang individual mahimong galamiton para sa iyang buluhaton, no? Mo na itong makita sa verse 7. And the angel of the church in Philadelphia write, This thing saith He that is holy, He that is true, He that hath the key of David, He that openeth, and no man shutteth, and shutteth, and no man openeth. Klaro kayo. Siya nga tinuod, siya nga nagagundit sa iyawin ni David, siya nga nagaabli o walay makasira, and no man openeth. Kung iyang isira, di o apoy makaabli, but pasabot. Yan sa verse 8, I know thy works. Behold, I have set before thee an open door. Very clear. I have set before thee an open door, and no man can shut it. For thou hast a little strength, and hast kept my word, and hast not denied my name. Amen. So, kadtong nakita sa Dios nga willing na ginatawag og true concern, love para sa buluhaton sa Ginoo, para sa mga kalag sa mga tao. Ingon sa ang Ginoo, Behold, I have set before thee an open door. Ang Dios ang nagaabli og mga doors of opportunities, no? Nagaabli siya og mga pultahan for us aron nga mahimo kitang gamiton niya sa embuluhaton. Mao kana ato makita from the book of Revelation chapter 3 verse 7 down to verse 8. Of course, it talks about the church of Philadelphia, pero ato makita higala nga it also aduna siya realidad sa atong personal nga pagkinabuhi. If we are ready to be used by God, then He will open doors for us also. Sigurado ako higala, I am persuaded that if we are a church that can be used by Him, He will use us to reach others with the gospel. Sayon kayo, gamiton yun ta sa Ginoo nga ang atong gamiton kita individually, ang atong church, nga naay mga kalag na ma-reach out, makaabot ang gospel kanila, masabtan nila klaro. Assimilate them into the family of God. If we are ginatawag nato kung prepared kita, assimilate them into the family of God. Nurture them in their spiritual growth, then He will open doors for us as well. Ato makita gala nga kita ang naa sa to ang factor wala sa Ginoo. Kay ang Dios willing siya anytime nga mo abli og pultahan alang kanato apan kita kinahanglan preparado. If we are not prepared yet, therefore ang mga open doors ato lang mapalabay nga wala nato na enjoy unta suppose nani sa ato mga kinabuhi. Why is it important to have a loving, edifying church? Dili lang to confirm our claim to be disciples of Christ. Number 2, our love makes us useful to the Lord. In number 3, because hospitality towards Christians prepares us for the kind of personal work that is the most effective in leading others to Christ. That's the principle ato man-learn. Ang hospitality towards Christians, kana bitong pag-visit nimo sa usa ka iglesia niya, makita nimo, ma-feel nimo ang warm welcome diya sa iglesia, ganahan jud magbalik ka, no? Pero kung pag-visit nimo sa iglesia, murag wala di nimo ma-feel, no? Nga nalipay sila, dili kanila nakitaan,
dili ka nila dili nimo makuan nga welcome ka or nalipay sila nga naa ka, ay sigurado nga di na ginamubalik. So mao kana diha niya nato makita ang gauge, diha nato makita ang temperatura diha sa iglesia, kung ang mag-visit ni ana mabless gani, labi na dili kita makuha og temperatura kana bitang ang nagbisita dagkog ranggo sa syudad. Usahay dito nato makita kanang mga ordinary people, kanang mga tao no dili insignificant people sa atong panahon. Pag ma-feel nila ang imong love and concern, they will be blessed also. Na? Makita diha mao na ang tinuod nga temperatura sa iglesia. Hospitality towards Christians prepares us for the kind of personal work that is the most effective in leading others to Christ. Kumusta higala ang imong iglesia karon? Kumusta ka sa imong panimalay? Aduna ba kay ginatawag hospitality? Of course, ang Pilipinas, ang mga Pinoy known of being hospitable. Pero sometimes daghan sa to ang culture nga ang tagaan lang nato hospitality katulang mga tao nga mga significant people. Pero those who are insignificant people, I don't know, no? Dili kayo na to ginatagaan ni ana nga oportunidad. It is also called sa uban mga term friendship evangelism, or relationship evangelism, or calls also some lifestyle evangelism, in which requires a willingness to be hospitable toward those we are trying to reach. No? So, kung consider na to ang mga tao nga naay kalag nga ma-reach out sila sa gospel, then we need to be ready to be hospitable niini nga mga tao. Ipakita ang tinuod nga ehemplo, ang tinuod nga concern, tinuod nga love ngadto kanila. No? If we are going to be fruitful in the long run, we must make sure that we provide the right kind of loving and caring spiritual environment in our local churches. So, kung ang atong local church nagpakita sa tinuod nga gugma, concern o hospitality within, sigurado nga ang tao will love to visit it and will love to join it, to be part of it. Now, pero kung makabisita ang usa ka tawo, di niya ma-feel ang love, ang care, and hospitality sa nianang iglesia, di na gid na silang balik hangtod kanusa. No? So, mao kana siyang realidad. Now, say gina-neglect na to nga mga kaigsuunan, mga Kristohanon diha sa atong iglesia. Maniguro ra tag-ato, no? Maniguro ra tag-ato. Basta at least okay ra atong kimtangan, bahala na ng uban diha. But we need to develop that kind of character within our church and within sa matag individual niya ng iglesia. How to make evangelism personal, practice sharing the gospel with others, discover the most effective way to reach people in your area, and develop true love and concern for others. And by creating, if not, no, kung dili wala pang love, wala true concern, we need to develop, create a loving, edifying church, or we need to practice true love, and we need to practice how to edify others personally and within our church. Why it is important to have a loving, edifying church? To confirm our claim to be disciples of Christ. And number 2, our love makes us useful to the Lord. And number 3, hospitality towards Christians prepares us for the kind of personal work that is the most effective in leading others to Christ. Brothers and sisters, friends, may God bless His word in your heart.